Quick video sa atong kuha kagabi. O, dara ha. Closer, daghan pa nabilin dito na sa atong kuan. O, yarn, inununan. And then, dakinilaw nga guno o unsay nga na niya? Kanang guno o unsa na? Ibis. O, wah, kalami, tinunuan nga kasag lambay. Ninaa siya'y bakasi. Kagrabe ispiso king tuno, guys. Garabi. O, dara. Ang atong crispy kayo tanan nasta ang iyang mga paak makaon, no? Super ka crispy. Og atong ko asmonggay. Dayon, super ka crispy, guys. Kuani siya, among gipangwaandaan sa kanang umbak. Iyang buko-buko. Dayon, ang pinakalami jud nga ipare sa tanan kay mais. Asam ta tong kaling atong buwad. Yan. Yan, guys. Usa ng buwan? Pwede. Imod-mod. Isang buwan. Usa man ang buwan? Oh my God! Kalame! Kalamer. Ito ra. Yan. Gay pa. God! Ang among gi kanang ko ano, among giununan kay kanang salmonite nga isda na naidanggit ambot unsa na siyang lumot man og loko-loko ang uban nga latikong yarn lami kayo diba yarn oy panganaog na mo diya Dor bilisan nyo Dunski huwag kang ganern na nga. The boss, kalami sa atong pamahaw. Samot pa gining naituba. Di ba no? Naituba. Tamis ka na ng tuba, dara. Ano? Tamis na ng tuba di ano? Display. Disilin. Tamis. Okay, inom tayo tuba. Parisa na magtuba, guys. Pag paris tag tuba, magkuan mis tuba. Oh, diba? Wait lang sa tuba, magpalit mirog tuba. Yaro. Ma, kay mo diri man naimom ho. O di ba daghanang na ko ano, daghan kayong nalingaw o. Haway na ginay mo siya ba? Yan. Kanon ba? Kain kayo, kain. Magkaon man din si Sian. Kain mga marites. Oo, kain ako marites. Wala na tayong kanin. Magsusukad na tayo, Jay. Lami kay bilin no. Loko-loko, lami king loko-loko. Kaon ko mo kaon man ko nabuhong lang ko. Yarn. Oy, kinsa man ang mga platong naghuot. Kumusta ang kuan? Kumusta ang crispy na to nga kuan? Nadia. Ano nga mong set up ro no? Kumusta ang kuan? Kumusta agoy? Kumusta ang kanang kasag? Makaon pa to? Di na. Kaon eh, wa man nabaho. And then asay mga kuha nga ko ano. Yung avocado. Kani ang munta na sudan karon mo nilahang mga kuha agay madera. Gabi. Ano kada adlaw isda, dambay, sasag, kasi, langgit. Na. Ano to? Ubay-ubay kaya yung kuha eh. Uy, kalami. Pero gahapon si Sian nagbagulbol. Kaya Pa. Kan floor man ni sa. Ano baga? Ano lagi bagulbol dok na ko tawag dok na? Sabi niya, pagkuha na kanyang bakas, kanya, makuha. Gargoy ko grupo yung lakaw. Ma, second floor ko ni kanang first floor. Among kano no, lami kayo. Yes. Ang sarap talaga, sarap. Mais. Kaya nun. Kaming ng aming tuba. May tuba dyan, may tuba. May inom kag tuba, ma? May itong naandan. Mukha ano kag tuba, ma? Inom kag tuba. Oh, inom ko ba? Bahala na di ko kaguna ng gunahon kung di ko maisbog. Naimo mo imong diri, ma. Di ko maisbog. Balag di mais, balag siya gunahon maisbog. Balag di siya kaguna nay tuba. Giyak lagi hindi dyan rin. Ay lang kunyag tagay ha kay Nananggot, tayo gagawin naman. nananggot. Nanggot sa una papa ni mo nanggot. Hindi mo ni ba? Sino kanina punuan mo ni Ruby ni din niya. Ang usa ka punuan mo kuha dogalon. Tinod bitaw.
Agion ko din, namin dahil mga agiris una. Ma, di ba Kung daghan mo kain motor ka ayo. na? Na ato pa dito. Kami pa yung video-video yan. Di ba dito nakuha ka rin na? Busuro eh. Hindi ah. Baka si. Oh, si kan. Kuharog yung galon. Kung ano siya. Okay, coming nating to ba? 50 pesos ang galon. Bitaw, grabe bitaw sa una. Tag-JS ragod to ang bowl. Jeez, kalami.